One of my favorite motto in life is this: think globally, act locally. Magunahuna ta sa kaayuhan sa kalibutan, pero magsugod ang atong pagbuhat og maayo diha sa lugar nga atong nahimutangan. We focus on our local environment, our house for example, and then our small actions will add up, gradually leading to change in our neighborhood, in our town, province, country, and so on. Think globally, act locally. Nga igsuon, kini nga prinsipyo, mausab ang gisunod ni Kristo diya sa iyahang buhat sa pagsangyaw. Ang dakong plano sa Dios mao ang pagluwas sa kalibutan. This was the reason why Jesus was sent by the Father to save the world. But he had to start somewhere. Sa pagluwas sa kalibutan, sa pagsangyaw sa maayong balita, si Jesus wala magsugod sa layong nasod, kundili sa iya mismong lokalidad. Matud pa sa Ebanghelyo karon, Jesus went around all of Galilee, teaching in their synagogues, proclaiming the gospel of the kingdom, and curing every disease and illness among the people. Dito siya nagsugod sa may Galilea, dito sa Capernaum, ang lugar nga ilang gibalhinan pagpuyo gikan sa Nazareth. Wala madugay giinan ta sa Ebanghelyo. Nag-anam kadaghan ang misunod kaniya gikan sa laing mga lugar, sa Decapolis, Jerusalem, Judea, ug bisan unahan sa Jordan. Ato nasayran mga igsuon, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nang labay ang katuigan ug ang iyang gisugdan pagsangyaw sa Galilea, nabati ug nadunggan sa kalibutan. Think globally, act locally. Bililhon kini nga motto mga igsuon para kanatong tanan nga mga sumusunod ni Kristo. We are commissioned to share Jesus to the world. Go into all the world and preach the good news. Mark 16 verse 15. But we start doing it in our homes. As the old saying goes, charity begins at home. So Saint Teresa of Calcutta was correct in saying, if you want to change the world, go home and love your family. Ang pagsangyaw nga ato unyang sugdan diha sa balay, ang kausaban nga ato unyang sugdan diha sa pamilya, makapausab sa hulagway sa kalibutan. Think globally, act locally. Mga igsuon, mausab kini ang angay nga mugiya nato sa pagsulbad niining dakong problema karon sa climate change or global warming. Ang pag-init sa temperatura maoy dakong hinungdan sa pagkamugna o kusog nga mga bagyo sama sa super typhoon Odette. Kini ang atong nasayran gikan sa siyensya. Busa mga igsuon, gitinguha karon sa mga eksperto o mga climate advocates ang pagpaubos sa temperatura sa kalibutan. Ang pangutana, unsa may angay nato nga buhaton. Again, think globally, but act locally. Dini sa atong nahimutangan, mananumtag mga kahoy, dili ta magsunog og mga basura, dili ta manaob. Sus, daghana ra ba yung manaob ron. Sumusamuta ani og kainit, ug mahugaw ang atong hangin. Sige man tagpang daob. We should start doing it, no? So dili ta sa atong nahimutangan, maghimog mga lakang, mga kausaban. Dili ta ngay magdahom o maglaom nga ang tibuok kalibutan
mo'y mag-una. No. Everything must start to change locally. Limitahan nato ang paggamit sa mga air conditioning system o gubang mga makinarya na mao'y makakontribute usab sa pagsaka sa temperatura. So we think global, we act local. Ang problema mga igsuon, kung maayo lang ta magunahuna sa global issue, pero sa ato mismong nataran, wala tay gihimo. In today's gospel, Jesus calls for change. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. And this call is addressed to individuals. Each person, each one of us, has to respond to that call for change. Matud pa sa usa ka magsusulat, real change in society must start from individual initiatives. Change must start from each person, from within. And every person must want and feel ready for such change. And so, we always remember this. Think globally, but act locally.